turn around, I feel the breeze over me. You watch your dreams unfold, let it come around and let it breathe over me. Di makabakang bisayang hello guys, welcome back to my channel. Og nami karon sa Abeliana National School kay maghuwat kami sa sinulog. City Sports Complex. Ingin anak kasayo na nami sa Abeliana Grandstand, Cebu City Sports Complex. Makita niyo na kay tao. Kung nakunsa na sila, wasag mi kay baw tara atong agtuon. Arwin lang. By the way, kung isasad na ko ang atong pinaka gamahanan nga mega, o ang atong pinaka powerful nga mega, o ang atong masalon nga mega. Arwin live. So right now guys, namin diri sa grandstand kay wala lang magimahimo mig video o at the same time manghunt kaysa Magpugihanting na nito mo. unsa daw unsa? Magpugihanting. Matod pa sa kantang Let's Go Hunt. Let's go hunt. Let's go farming. So karon guys, inyo makita na ay gaduwa. Ambot og unsa lang nga duwa? Ay soccer. Soccer, football. Volleyball. Basketball. Volleyball ba? Uy? That's basketball. Modern. Bayo, dili na kamot na kami. Dahil dili na. Modern naman tarong youth. I think that's badminton. Maunay naman ginang duha ka tumboy. Story rong adlaw guys, kay nami scheduled nga photo shoot. Unya unsa nahitabo mama? Cancel. Cancel. For some reasons. So it's confidential reason. Wag unsay reaction mama sa confidential reason. Need pa na siya i-investigate og kanang law. Prosecution. Sa moto siya, wala man nga sa buhat sa mga bayot ng rampa. Ng rampa og pila ka rice. Nakahurad ko ko amra. Upat na to, guys. 5, 5. Oh my God. So yung na si Jomar pa doon nga tambo. Gat... Okay, chika unta ba? Pila ka rice? 3 years hindi mo kaon basta magmayra ika. Tagduha ka tabletas. Di ba? Pila ka tabletas? Duha? Nagduha. Uy, magrampa to na kay di ka adiri oy. Ay dili dalaan ba yun? Better na. Bilin pa na. Mawani diri. Nabi mga diri. Hoy, dapat ikaw man na may baligya, ala mag-inuis Ivy Aguas. Ikaw na may break ya. Ikaw man na may balik, ikaw ibaligya ka na mo din kami din mo puli. Ano man niya? Halag ka balo lagi ka dai. Oh no, mabitan tiguang sa bukid. Yung gibuhat. Unsaon paggamit sa kuan? Ways kung unsaon paggamit sa tripod. First one. Ano ba? Roy, effective tripod. Oh my God, gano'n lagi ko ana. Sige. Ay, pare-pareho ram mo, mga postel. Rak-rak iya ha. Balik. Sige, ansa dapat? Hoy, Vega! Sige, entry mo ba yun? Lagi ana armless. Sige daw. Ay, Vega! Sige daw, hapak daw. Uy, ako sa din ako yung entry. Uy! Dinog ko siya. Wala pa niya ka-entry. Sige, next na lang. Ano pa entry? Ana. Okay. Oy, Vega! Na-entry. Sakay mo. Sakay bes. Sakay. Sige. Oy, Vega! Vega na entry. Unsa pa? Ano pa dyan? Lubay sa isla. Okay, great. Bakit kay mo ka ng creative? Bakit ako creator ba? Creative kay mo. Halawa na, giagov na. So, yun nakita no, mga curls nga giguba ni Jomar. Wala. Oh my God. Empa na pa pahabol si Mamang ato sa HR kung saan yung entry. Buka na mo. Sige, selfie. Okay. Ay, napagyapo yung entry. Sus, ginoko. Hoy, gamit kayo na talangkay na yung Rizal Teveros.
Unsa? Unsa to? Oh my God! Unsa to? Ano po? Moment siya recording. Wala! Okay. Katong handle ba yung mga microphone? Saka, bali. Bali mo. Tsaka na, Jay. Hindi siya magpa-comment. Ilak. Teka, Pes. Paano kang Kiki, Pes? Lubos. Inam mo. Ito yung mamugna sa mga bayot, pasaway mga lingaw. O way mga mabuhat. Naman siguro locker din. Wow, kumakalocker ha. School lang, kumakalocker ha. Laba ko ni locker diri. Pang jogging duty siya actually. Di na siya pang jogging. Oh, ako outfit rin kay ginama sa raw materials. Sama sa? Fiberglass. Hoy, ang atong Reyna ba? Ano nagpabilin makadihaday? Hoy, mawa na, uy. So guys, we decided na musud mi sa grandstand. Not sure if pasudlan ng grandstand kay yung nakita na gaduwa, so i-check na kung pasudlon ta. Naman ang atab, kanang atab or kanang tubag sa atab. Selfie ko na kung ano ganin mo. Ay, during the speaking na. Ito sa butan na yung day off. Wama chip, epic fail. Epic fail. So plano ta sila maki-selfie atong galingkod, then epic fail, watag daw mga yads. Biggest tanan. Kaya nga watag daw mga yads. Form yan na space shuttle ang Abeliana. Atong suwayan kung muting ba? Moayo sa ta. Ayo! Ay, sorry po. Ano po to? It's a solar. Solar panel. This Vigo doy. was... I-test daw kung malingkuran. Matest, itest. It has... Check na, okay na. Ang seatbelt. Karon dagdag mga spaceship nato nakita din. So karon wala sa mi musod sa rubber ground. Wow, rubber ground. Wala sa mi musod sa rubber ground kay murag delikado mas pugan mi sa kuan sa mga coaches. So i-try na to glibot diri ang gawa sa ground. Arut. Kani, Uy, nakakuha agi vlogi doy, shoot pa. Dili, nakakuha kog information nga kani kuno mga lingkuranan mo na kuning gamiton sa The Voice sunod. Oh, ano mo to yung kadako gud ani day. Ala nagkuhan. Oh my god. Tawang ang tagiuwan, gasa sa kinayahan atong dawaton. Unsa ang pagdawat sa uwan? Imo i-embrace, imo lang dakson. Lagok. Mga subuanong batanon, kita magmanasigon. Mga pangandoy kag utunta. Charot. Tsaka na. Kailangan kayong mga yads na drop sa uwan. Okay guys, update no namin diri somewhere sa grandstand gihapon nagbabasa sa uwan. So ato nakita no nga nagi-push gihapon nato ang pag-vlog bisag uwan. Nagpalaban lang ta sa talangkay ni Madam Junro. O yes guys, nag-uwan siya actually. Kanya kami padong na may gawas na namin sa grandstand kaya di naman daton awa curls uwan na kayo awa god oh asa man na oy oh basta uwan siya nindot man yung feeling of marag na tabon-tabon ba so right now naghuwat ka sa kumanghod og ambot asa kumanghod na pita gibot sa Ginoo oh hopefully ma-achieve nila ito ang video but unfortunately gauwan man siya so how sad pero push gihapon na to. Kung naman to yan, rain or shine ba? Duwa gihapon ang mga players, girls. So now mga players. Ang duwa gihapon ng mga players, yung mga yads, heavy naka... Ala, awesome ang mga bayot na miya. Mga tridor, idiyaan ko, bayat, saon na lang. But anyhow, let's see yung si mahita po tapo today. Napabatay video editing ang mahimo, pero at least nakahuman ako sa content which is Tanchima Kabakang. Check niyo ang video sa mo dira, dapat mo siya ang upload before niya vlog. So let's see kung sa'yo mamugnan. For now, Unsa? Unsa man? Anak nako? One-hand ako diha. Gusto ni mo kay? Deaf therapist. Nabo dito. Mga gymnast sila diri. Sure ka ba yun? Kayon mo sa kong balay. Dali, attorney. Kung
Kinabi roll sa kong balay. Ano sama? Kung mula ka kakinahanglan mo, ikid yun. Sample. Ay, there you go. Ay, photoshoot doy. Nahinihit na po nga photoshoot. Actually, namin sa loob sa grandstand is pakabantay mo na to sa hallway. Nakuratan ko sa audio. Pero na-intriga ko kaya yung mga gymnast diri. I-check na to kay basig na tayo future para sa gymnast. Hi guys! Welcome back! After pila ka minutes, naraghapon mi sa grandstand. Huwag naka-decide ni nga mo siyang make-upan. Ang problema? Walay tubig. So, diha na lang ko na may manguha. Ay, nagpundo nga tubig. Dira na lang nagkaslit ng sponge. Nga na may kahugawan. Asa naman nagwag sponge ang ba? Ala, wala mi kita bayot na hanga. Nakadira, nagbasa sa sponge. Gugo. You make me feel like home. You turn around, I feel the breeze over me. Gosh, singot kay ko, jogging, charot. Hindi ko pagsigit. So, naghimo mi ron og kanang naghimo ko ron og video para sa channel sa kong Shonghod. Nga Unsa tayo mo galing channel din dai? Lauren. Lauren. Cisneros. Lauren Cisneros. So na yang somewhere dira yang Cherba Bells. So please subscribe. Labi na mga Abelianians, sige siya nga to mag-vlog. So, if namo siyang vlog, mas artista mo kadali. Mo na mong tumungog toyo ang mga ordinaryong tao, mga artista like 1 second lang. So right now, amo sa tuyo pa ng oval kadali din mo si Batni. Nga mga on sa pungko-pungko. Pero Sa Jungkil Eatery. Hoy, by the way, asa na tong Omega? Ibawi sa yuta. Di na nato isgutan ng mga ani. Ato suruin sa ang oval kaya daghan na siyang tao guys. Tanay nag Zumba sa ubo, Zumba party or Zumba birthday. Dili ka kaapil na lang nga sumba kung dili mo birthday karon. Oh, sabot ka birthday na sila tanan. Dili na tanan nga birthday sila. So sila na ang parehong birthday. So nigawas na ni. Award na sa tanang manong roda. Karon Nagoks kayo ba? Kaya nag-video mo dyan ganiha. Video ko ha, ako'y dagan. Ah, Ani, sige. dagan. Atay, oy. Nadiri sa Ako'y dagan. kumbaga. Ali, ikay dagan. Gamay. Ate, mag-interview eh. Unya sa kadali. Ay, atay, oy. Ang sa gym pinaka-best nga exercise, ang jogging or ang running. Diri ko, kaya nadiri akong angle. Musabay Kanang- na mo Davis ka Oh, jogging mo. kanang mga pila ka rounds sa imong Pila na mabuhat nimo. miss. Ate ka 20 na nimo gituyok. Doha over. O, dahil na kayo nag-istorya si Miss, wag hapon nagchika. Jogging. Oh, jagal naman. Malay siya ang Unsay kalainan sa jog ug sa run? Ano yung akong jogging ato? Wakaton. Unsay kalainan sa jog ug sa run, Miss? Ang jogging bulak ko. Ang jog mula ko. Hello. Ate, bye, UC. Alam mo, Day. page of Basta, murag makahago lagi ito itong kabuang, day. Kapoy Dati balik yun, day. Ang boyot ni Wani Gagun. Hala, uy, mausap ba tato, day? Kapoy da. Harot, baby boy. So guys, of course, if nakabantay mo sa akong vlog,
Dili ang vlog, ang akong vlog. Daghan kay gnaong aning bayuta ngadto. Kay maghilak ang adlaw kung kani siya naray mga 5 ka pictures. Dapat lagi sa mga 1 to 100. Pang 1 year supply sa Instagram. Unsa una tong showbiz nga Shumega? 1 year contract. Huwag ko ba din, nadi cake sa babaw. Huwag ko ma-inform na di cake sa babaw ba, nagsige kong chika. Huwag ko ma-inform, basta mag-jogging day, maglumba day, upagawa sa cellphone. Paki-explain. Dapat na may pagawas kay kung makita ka view, may na lang, ma-post mo sa Instagram. Unsaon na lang ang pila ka followers? May na lang 3,000 lang naman. may na lang mga followers ba ma-update kung asa siya. Oh. May mga ito mga followers. Pero ang pangutana, kung ang followers ma-update, ang pangutana, nabay internet. Karon. Sige, pangutana, youth. Dahil na lang pangutana. Dahil ka na mga interview. Kapag kay daggan kay. Kalang may interview, may kanang required mo ko na mag-makeup kung mag-jogging. Dili. Nga naman. Ewan mo sila nag-fashion show there. Oh. Sila nagpalang may dire. Pero nga nang red man gyud duha. Anong garad mo Di doon? ka nang kanman. Unsa may meaning sa red? Best, running Love. na ginadira daw, best. Huh? Ano yung Love. Nag-run naman si Ox. Ako dito mga kamanay. Sa nag-regent. Hoy. So, class one day ni siya, class day ni. Mga mag-class. Hindi na po ano dito. Imo ba ning isugdan bayot? Kapoy, guys. So unsa may kalainan sa jog o sa run? Kumbut. Wa ka ma-inform? Ulo. So unsa man imong gibuhat ron? Drug. Ang run. Run kay. Run. Sumakati ka lang sa Jago Grand Valley mo ba? Di ako mudagan ninyo ikayo pa. Hi guys. So ako na ni-end akong vlog karon, but before that, na ako'y fact ninyo. Namin sa St. Vincent General Hospital, o ang trivia ni Joe Markay. Dili ko napatuli. Dili ka hospital. So, dali na hospital na nadaga si Joe Mar. Perdunggan. Sige, once again, this is Alfred St. G. Makabakang, Bisayang, Baki. God bless, babush.